Si Saulo didto sa Jerusalem. Gawa Kapitulo 9 versikulo 26 hanggang 31. Pag-abot ni Saulo sa Jerusalem, gusto unti niya nga makiguban sa mga sumusunod ni Hesus, apan nahadlok sila kanya. Dili sila motuo nga siya sumusunod na ni Hesus. Apan gitabangan siya ni Barnabas. Gidala siya ni Barnabas sa mga apostoles o gipaila-ila. Gisaysay ni Barnabas kanila kon sa ansang pagkahita bunga nakita ni Saulo si Ginoong Hesus sa dalan ug kon ansa ang gisulti kanya. O gisulti usab niya ang kaisog ni Saulo sa pagwali mahitungod kang Hesus didto sa Damascus. Sa sukad ni adto, kauban na nila si Saulo, ug bisan asa sa Jerusalem walay kahadlok si Saulo sa pagwali mahitungod sa Ginoo. Nakigsulti ug nakiglantugi siya sa mga Hudyo kansang pinulungan Griego, apan nangasuko sila ug nagplano sa pagpatay kanya. Sa pagkahibalo sa mga tumutuo sa maong plano, gihatod nila si Saulo sa lungsod sa Caesarea ug gipapauli sa Tarso. Human niadto, nagmalinaon ang kinabuhi sa mga tumutuo sa tibuok Judea, sa Galilea, ug sa Samaria. Midugang paglig-on ang pagtuo sa mga tumutuo ug nagkinabuhi sila nga may pagtahod sa Ginoo, ug tungod kay gipalig-on sila sa Espiritu Santo midaghan pagayod sila.